karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Nakauyon ka ba yun niya ng Sabrina, Annalisa? Oo, madam. Buotan naman si Ma'am Sabrina. Wa ako makauyon niya. Madam, unsay buot mong ipasabot? Aka sa yung sabton sa akong gisulti. Dili ko ganahan ni Anang Sabrina. Mong kinahalang mawa na siya dinhi sa bahay. Sama kang Adela? Ha? Gusto ka mawa si Ma'am Sabrina? Madam, unsa mo ginahitabo ni Adela? Ha? Wa na ko makauyon sa tunada ni Anang imong sinultihan, ha? Annalisa? Pasaylo ako, madam. Igo lang ko misulti nga dili ko ganahan ni Sabrina. Pero gusto kang mawa siya dinhi. May plano kang daotan ni Ma'am Sabrina. Kinahalang mawa siya dinhi. Kung gusto kang mabuhi pa siya og dugay. Ha? Dili ba misulti naman ko ninyo, ana? Ikaw mismo akong gisultihan sa rason nga nung di ko ganahan nga magminyo si Rodel. Tungod kinahibaw ka nga dunay daotang mahitabo siyang pangasawunon. Annalisa, nabala ka lang ko. Wa ko makahibaw sa umaabot. Tinunglo kini Dapita. Mao nga angay lang kung mabala ka. Tungod kay sukad mabarog kining baya dinhi. May nangamatay na. Gipatay, madam. Og ang kriminal, naglakaw-lakaw pa hangtod karon. Ug mao ka na ang akong gikahadlukan. Nga kaila ka bas kriminal, madam? Ma? Annalisa? Naunsa mo din Makagawas ka na, Annalisa. Oo, madam. Og ikaw. Ambi ang karaang retrato sa kinasal. Kinsa man ni sila, ma? Ambi na! Aron masultihan ta ka kung kinsa na sila. Klaro kaayo nga nakaila ka ni ining kinasal, ma. Kay interesado man kanila. Mo nang batasanan nimo ang dili na ko ganahan, Sabrina. Atribida kang dako. Oh. Ambi na ng retrato. Wa kay katungod nga magtiner ni ana. Tinuod bagit nga naglain ang imong lawas, ma? O kung sa masatanaw nimo. O di ba? Naghigda ko. Dili ko kabangon. May sakit ko. Busa ambi na ka ng retrato. Ni Amaw. Oh. Kinsa nang gikasal, ma? Ang lalaki. Siya si. Si kinsa, ma? Anong dili man ko makalikay ninyo? Kinsa lagi nang gikasal, ma? Dugay na silang namatay. Papahuwayo na nato sila. Pero kung dili nimo isulti ang unsa may nakahasol nimo sa nangagi, ma, magpabilin nga hamukon ka ning Dapita. Pabinitahi kining bay. Sa dili pa nang bindita, ma. Sultiin ako kung kinsa nang gikasal. Pagtawag og pare. Ipaabog kini mga demonyo inindapita. Ma, Kung dili ka gusto mo biya dinhi, pabinditahi kini Dapita. Labi na ang sapa. Or manglayas ang mga demonyo ni inindapita. kinsa lagi ng mga tawhan? Wa ko makaila nila. Ma! Anong kisian ang litrato? Kinahalang mamahawa sila ni inindapita, Sabrina. Mamatay ka kung magpabilin ang mga daotang espiritu dinhi. Ma! Ginagapito mo na gisi ang litrato! Ang kagahapon ilubong sa kalimot! Gawas na! Gawas! Kaano gud ini mga karaang plato nga nabuak ko eh. Kinsam kay kaang nabuak ini. Lo, Elmo? Ay, salamat nga ni anak ka, Lo. Adlawan pa maintawon ko nagsige pangita ni Mulo. Diin ka man din nagpundo tibok adlaw. Nangita pa ni mo si Madam Mercy.
Lo, gikasabaan ka ni Madam Mercy, no? Sulti na nas tinuod, Lo. Nasuko si Madam Timo? Sulti na lang kung unsa gibuhat ni mama nimo, Lolo Elmo. Iwa siya gibuhat na ko. Pero nga nang iya man kang gipapangita. Nakasa ko niya. Ako siyang nalalis. Unsa mo sa inyong gilalisan? Ha? Kinahalang mo sulti ka nako sa tinuod, Lo. Kakadiyot ha, maipakita ko nimo. Unsa mo na? Kining picture nga niya sa kong cellphone. Mao ni ang karaang picture sa kinasal nga akong napaklaro dito sa syudad. Tan-awa lo ko nakaila ka ba nila? Lo? Sila ka na. Kinsa man ning mga tawana, Lo Elmo? Ayaw una. Paabuta ko ninyo dyan. Lo, kadiyot sa asa ka paingon. Lo! Mobalik na siya, Ma'am Sabrina. Annalisa, may kaila ka bang pari dinhi? Ha? Ano nakahiskot man ka, anak, Ma'am? Gusto si mama nga mapinditahan kining baya. Oh. Dili na masabot ang mga sinultian ni mama, Annalisa. Bisag unsa na lang gid ang moabot sa iyang o. Ang karaang litrato sa kasal iya sang gigisi. Hasto ka, Ma'am. Mag-wild na gid siya kung isgotan ng unang mga nagpuyo ining baya. Bisan ko na nga matay na kini. Ma'am Sabrina, Salamat kami balik ka, Lolo Elmo. tanawan eh. Album sa karaang mga litrato? Maulan ka na ang nabilin na akong handumanan sa akong mga kinikanan o sa akong mga kaliwat. Unsa man ni? Party kini, di ba? Kasaulugan ka na sa akong uluan ay si Castor Albor. Oh. Huwag ka ng bata tungod nila. Kanang naas tungod. Maog ka na ang akong inahan, si Mama Layla. Kadaghan ining mga bisita. Pero ang akong inahan ra ang nabuhi niya ng panahon na. Tungod kayong ubang naa sa retrato. Gipamatay. Dili balo. Ginoo ko. Matod pa sa sugilanon sa akong inahan. Mas kalit nga miabot nga mga tao nga nagtap-tap og itong sanaw o silang tanan. Gipagtigbas. Unsa? Maayo na lang gani. Kaya nakadagan si Mama Layla ug nakatago sa ilawom sa gamot sa kahoy. Diin man mahitabo ang pagmasakir sa imong katiguangan, Lo. Sa Casa Albor 1. Nadakpan ba ang nagdigbas? Wah, tungod kay way nahabiling saksi sa maong hitabo. Duha ka tao ang miatake nila. Misulti bang imong mama kung kinsa ang kaaway sa imong uyuan? Wah, kay wa siya makakita sa naw. Pero klaro kaayo, gamay kasuko ang maong mga tao sa iyang uyuan. Amahan ug inahan. Si Mama na lang ang nabiling tao sa among bahay. Maayo na lang nga may mga silingan nga naluoy niya. Huwag tabangan siya hangtod nga makabangon. Kinsa man ang mitabang sa imong inahan? Ang mga rema ang mitabang ni Mama ug ang pamilya ni Papa Jose. Ang akong amahan. Nang dako sila si Mama ug Papa Jose nga suod kaayo. Sa kadugay na sa panahon, siguradong nadana sa lubnganan sa mga kriminal ang krimen nga ilang nahimo sa imong pamilya. Oh, Ma'am Sabrina. Sige na, Lo. Ipusa na lang ng imong mga karaang picture. Lo, uwa ka ba mahibaw kung kinsa ang nagbuak sa mga plato ni Ma'am Mercy? Wa ko mahibaw kung unsay nahitabo din eh. Kay karong hapon ako mabalik. Kilom-kilom na. Diin man ka magpundo, Lo. Sa among unang bahay. Sa Casa Albor 1. Ana, ikaw na ipailunan sa akong kinumpra, be. Manoy, ano na dugay day ka? Nagpasapa ko sa motor, eh. Nabiri ako sa akong pagpauli.
Maudi ay. May nahitabo ba din himanoy. Ha? Unsa naman sab? Castor Albor. Laila Albor. Managsuon. Laila Albor. Naminyo sa kababata nga si Jose Roca. Anak Elmo Roca. Laila Bugtong Buhi sa masaker sa adlaw sa kasal ni Castor Albor. Duha ka tawo ang nagtap-tap og mitigbas sa tanan. Kaluoy sad sa sugilano ni Lolo Ilmo eh. Tugnaw naman ang hangin gikan sa kawas. Hain naman ni si Rodel. Wa pa man mauli nga naghatod sa doktor. Tugnaw na gyud. Ako na ning isara ang bintana. Oh. Anino? Oh. Si Rodel ka na nagbarog dool sa garden. Rodel? Nagunsa ka diha? Rodel! Rodel nga na dili man ka mo tingog! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!